Kini kuminawon mga igsoon kay mo kini ang kaon sa ato ang kalag mga igsoon. Hallelujah. Kay kini usa ni siya ka mga pulong. Hallelujah nga gibilit sa atong Dios nga kita aron kita mabuhi. Amen. Hallelujah. Usa ka buhi nga espirituhanon ni mga igsoon. O ato kini sundo, ato kini paminawon. Hallelujah. Tungod kay siya mo kini ang ato ang kaon sa kalag. Wala na ato ang langyang mga panguna-una. Ug ato i-concentrate dili sa ato ang nagawali mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Ug dinira ko sa di pa nagapaduhon diri ang magawali ang awit taon. Kalipay kong maminaw sa kalipay ko maminaw sa pagkain mo sa ginawa niya ako. Kalipay ko maminaw sa pulong sa ginawa sa ginawa niya ako. Kalipay ko maminaw sa pulong sa ginawa sa ginawa niya ako. Kalipay ko maminaw sa pulong sa ginawa sa ginawa niya ako. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord! Everybody say praise the Lord. Praise the Lord! Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon ko na niya na punta. Praise God. Hallelujah sa paghimaya o pagsimba sa atong buhay nga Dios. Praise God. Usa ka importante kayo sa balik-balik na nako ni mga igsoon ko nga istorya nga importante gid kaayo ang pagsimba mga igsoon. Tungod kay sa aton nang giingon sa atong MC nga kining pulong sa Ginoo mga igsoon, hallelujah, mao kini ang kalanon sa atong mga kalag, no? Hallelujah. O kini mga igsoon ko importante tungod kay kung ang kalag way kaon mga igsoon, praise God, mahimo gyud nga mamatay, no? Hallelujah. Mo na hindi mga igsoon ko na kung ang tao dili nang kaon kini atong physical ba. Kung dili na mo kaon ang atong physical nga lawas o kanon, magkaluya, maganam-anam o kaluya ang lawas, no? Praise God, hallelujah. O hangtod, kung dili bigit sa mukaon, hangtod siya nga mawad-an o kinabuhi, no? Praise God. Mopod kita sa atong kinabuhi, sa atong ang atong mga kalag, hallelujah. Praise God. Kung dili ta makapaminaw sa pulong sa Ginoo, praise God, hallelujah. Mag-anam-anam tagkaluya. Mag-anam-anam tagkaluya mga igsoon ko, hallelujah. Usahay, unang Domingo, hallelujah. Praise God. Luya pa ka. Sulod ka Domingo, luya pa gyapon ka. Pag abot sa ikatulong Domingo, wa na yun. Wa na luya. Eh, wa naman ka nga. Hallelujah. Praise God. Palakpakan nato atong buhay ni Diyos. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dili ta maglangan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang atong oras, bata pa kayo. Alas 10:32 pa lang. Praise God. Hallelujah. Manindog tagtanan mga igsoon. Praise God. Isip sa pagrespeto sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kung naamoy mga Biblia mga igsoon, atong abrihan ang atong Biblia dinhi sa Lucas 17:26 hangtod sa 27. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Lucas 17:26 hangtod sa 27. Praise the Lord. Inyo nang nakita? Praise God. Hallelujah. Kung nakita na ninyo mga igsoon ko, sundin ko sa pagbasa sa 26. Ingon dinhi sa 26 mga kaigsoon ko sa Mateo, sa Lucas 17:26. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo, maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. 27, sila na nagpangaon, sila na nagpanginom, sila na nagpangasawa, o na nagpamana, hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. O ang lunok, miabot o niini gilaglag silang tanan. Praise the Lord. Hallelujah. Magaduko ang atong maulong ng suot ko, mag-amputa. Dalagon ka Ginoo sa walay katapusan, daghang salamat Ginoo Dios sa kahigayunan nga imong gihatag alang kanang. Salamat Ginoo Dios ani Ginoo ang imong mga
katawhan o Dios naminaw sa imong mga pulong. Lord God, ang Ginoo nagaampo untana, nga untana maablihan ang ilang mga kasing-kasing o Dios, ang ilang salabutan. Nga untana Ginoo sila makasabot sa imong mga pulong Ginoo. Mantana, hallelujah. Ilang Ginoong mahimo ko Dios ang imong kabubuton Ginoo, dili ang ilang kaugaling mong kabubuton. Dagay ko ka amahan nga wala ka napusan bisan papod kanako o Dios nga imong gigamit. Amahan nga balaan ako Ginoo, dili ko balaan o Dios atubangan kanimo. Apan Ginoo balaan ako Ginoo, hallelujah. Hingpit ako Ginoo sa imong pagtanaw o Dios alang kanako. Himua Ginoo Dios nga tanan ko ako nga imong bihugan o Dios. Dihog na Ginoo sama sa pagdihog kaniadto sa imong mga apostoles Lord God. Ngong tanan nato Ginoo Dios makasaysay sa imong mga pulong sigon sa imong gihatag kanako nga mga pulong Lord. Talay kun kaamahan sa walay katapusan gamita akong baba Ginoo. Hallelujah. Ditari ang una-una. Hallelujah. Himua Ginoo Dios nga ang imong kabubuton mo'y matuman karong adlaw. Talay kun ka balik na mo himaya diha lamang sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Pagpaka nato atong buhay nga Dios. Praise God, hallelujah. Makalingkod mong tanan. Praise God. Hallelujah. Ang atong tema mga igsoon ko, naara sa atong ibasa, nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noe. Hallelujah. Ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noe. Kining gibasa natong verse mga igsoon ko, naghatag kanato og timailhan. Hallelujah. Nga musugod kag sa dili mga igsoon ko, muabot gyud ang panahon nga mahitabo kana nga mga timailhan. Hallelujah. Nga sa dili pa mubalik ang Ginoo, hallelujah, praise God. Sa dili pa mubalik si Jesus, hallelujah, praise God. Mahimo nga naa ang mga timailhan o mga clue, mga sign, praise God. Gianhatagan ta og sign sa Ginoo mga igsoon ko aron nga kita makabantay ta sa atong kaugalingon. No? Hallelujah. Dili ingon ang Dios nga pakuratan ra ka. Kay ang iyang pagbalik mga igsoon ko, hallelujah, wala niya isulti kung kanus-a siya o unsang orasa, unsang panahon na ang iyang pagbalik. Apan mga igsoon ko, hallelujah, naa siya mga clue, mga sign, hallelujah, nga mubalik yun siya. Praise God. Sa dili pa moabot ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon ko, pagbalik ni Jesus na ay mga panghitabo nga atong hibalan sa atong kalibutan. Praise God. Hallelujah. O salamat sa Ginoo kay naatay mga sign nga gihatag sa Dios, hallelujah, mga signal, hallelujah, aron nga kita mga igsoon ko, praise God, mahimo mga igsoon ko, hallelujah, nga makabantay sa atong panahon. Praise the Lord, hallelujah. Wala sa mga igsoon ko nga kining atong gibasa, naghatag kanato og signal alang kanato sa atong kinabuhi nga gikinahanglan nga ato nang ipreparar ang atong kaugalingon. No? Hallelujah, praise God. Kay kuno mga igsoon ko ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noe. Praise God. Atong iskutan mga igsoon ko ang panahon ni Noe. Hallelujah. Ang Biblia naghisgot sa Genesis 6:1 hangtod sa paubos nga ang Dios nagpalulok sa tibuok na yuta. Praise God. Hallelujah. Gisugo niya si Noe mga igsoon ko, hallelujah, nga iya mubuhat og usa ka arka, hallelujah, praise God. O iya ning instructional mga igsoon ko kung unsa kadako. Hallelujah. Ang Dios mga igsoon ko ang nagbuot sa tanan. Hallelujah. Gibutan si Noe mga igsoon ko kung unsa kalapad, unsa kataas, ug unsa nakahoy ang iyang pagahimuon mga igsoon ko sa arka. Praise the Lord. Kung imo nang tan-aw mga igsoon ko, hallelujah, sa 6:1 mga igsoon ko, nga nakita sa Dios mga igsoon ko, hallelujah, paubos mga igsoon ko mo nang basahon. Nga ang Dios mga igsoon ko murag nagmahay sa tao nganong iyang gibuhat ang tao. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Unay delikado sa atong kinabuhi kung ang magmahay na ang Dios kanato. Praise God. Hallelujah. Kung imo nang basahon mga igsoon ko nga gikan sa pagbuhat sa kalibutan mga igsoon ko sa Dios, sa kalibutan o sa tao. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Niabot ang pila ka mga panahon mga igsoon ko kung imo nang tan-aw mga igsoon ko kapin sa dilibuan ka mga adlaw mga igsoon ko, hallelujah, mga tuig mga igsoon ko ang nahitabo. Ang tao ni samot og kadaghan,
Hallelujah. Sa diha nga nadaghan na ang mga tao, mga igsoon ko, ni daghan pud ang kadautan sa tao. Hallelujah. Praise God. Sa una galing nga panahon, praise God, hallelujah, nidaghan ng mga tao ng problema na ang Ginoo. Tungod kay padlungon na kayo ang tao unsa pa karon. Praise God, hallelujah. Nga sa una, kung aton nang basihan ang sa una nga populasyon makaigsoon ko, praise God, gamay ra kaysa karon. Diba? Ang populasyon nato karon milyon. Ang tibuok kalibutan. Hallelujah. Praise God. Million o billion. Praise God. Basta kay sa atong Pilipinas makaigsoon ko, milyon ta. Hallelujah. Praise God. O kini makaigsoon ko, hallelujah, nisamot o kadautan ang tao ni atong panahon. Sa panahon ni Noe. Hallelujah. Praise God. Muna nga sa diha nga nidaghan ng tao sa kalibutan, nisamot pud kadautan ng mga tao, ang Dios makaigsoon ko nasuko ngadto sa mga tao. Hallelujah. Kung imong basahon ang Genesis 11, 6:11 mga igsoon, atong basahon. Genesis 6:11. Nagsulti dinhi mga igsoon ko, ug ang yuta, praise God. Hallelujah. Genesis 6:5 mga igsoon ko. Hallelujah. Og nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tao sa yuta. Dako. Sa yuta dako. Og nga ang tanang pagpamalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing nun mga kadautan lamang gihapon. Praise God. Ni adtong nga panahon na mga igsoon ko, hallelujah, walay pagpamalandong ang tao, hallelujah, sa paghimo sa pagbuhat og maayo, kundili ang ilang binuhatan mga igsoon ko, bisan sa ilang hunahuna ulos kadautan. Hallelujah. Praise God. Og maog kana mga kaigsoon ko, hallelujah, nakapapasol sa Dios nganong gibuhat niya ang tao. Praise the Lord. Hallelujah. Kung atong himuon basahon mga kaigsoon ko ang Genesis 6:11. Hallelujah. Nagingon dinhi ang yuta dunot sa atubangan sa Dios. Ang yuta kuno dunot sa atubangan sa Dios. Og ang yuta napuno sa mga paglugos. Hallelujah. Praise God. 12. Og nakita sa Dios ang yuta. Aniya karon kini nadunot kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Praise God. Hallelujah. Mao kini mga kaigsunan ko ang mga gibuhat sa mga katawhan ni adtong panahon ni Noe mga kaigsunan ko. Hallelujah. Mao mga kaigsunan ko nga tungod sa kapuhot. Hallelujah. Praise God. Sa Ginoo ngadto sa tao. Hallelujah. Praise God. Nagdesisyon ang Dios mga kaigsunan ko nga hugasan niya ang tibuok kalibutan. Pinaagi sa tubig o halungot mga kaigsunan ko. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kung imo nang tan-awon mga kaigsunan ko, praise God, ang sa una pa gaday nga mga panahon. Hallelujah. Praise God. Ang tao dahil naanag yung mga paglupos. Praise God. Kung imo nang basahon ang size mga kaigsunan ko, uno hangtod sa ubos, napuno yun. Hallelujah sa kadautan ng mga tao. Praise God. Dili ni mo mabangbang ang tao mga kaigsunan ko, praise God, tungod kay wala pa ni atoy kasubuan. Hallelujah. Praise God. Yatong panahon na mga kaigsunan ko, wala pa kining kasubuan nga nahitabo mga kaigsunan ko. Kaya ang kasubuan mga kaigsunan ko dito na sa panahon ni Moises. Muna ang mga tao walay direksyon sa kinabuhi. Praise God. Pataka raw buhat sa iyang kaugalingong gusto mga kaigsunan ko, praise God, nga walay pakialam kung makapasakit na ba siya sa iyang isip katao. Muna ang kinabuhi sa tao mga kaigsunan ko, hallelujah, sa panahon mga kaigsunan ko, hallelujah, ni Noe. Praise God. Nga wala sa disiplina ang tao. Praise God. O hallelujah. Praise God. Ang sa panahon po niya itong panahon na, hallelujah, ang panahon po niya itong kaigsunan ko, naapay gitawag nila nga nipilim. Kana bang mga anak sa mga espiritu sa mga bisag kung sa espiritu ba? Praise God. Hallelujah. Mao kadto ang nakighilawas ngadto sa mga katawhan mga kaigsunan ko. Hallelujah. Nahimok mga kaigsunan ko, praise God, nga nibuhat ang kadautan. Hallelujah. Nidagsan ang kadautan sa kalibutan ug nahimok mga kaigsunan ko nga ang Dios nagbasol sa tao. Praise God sa pagbuhat kaniya. Hallelujah. Iyang gisugo si Noe mga kaigsunan ko
sa pagbuhat og arka. Hallelujah. Tungod kay iyang nakita mga kaigsoon ko nga sinuwi sa tanan, sa tibuok kalibutan, sa kadaghan sa tao mga kaigsoon ko, sinuwi ang iyang nakitaan nga naay pagbuhat diha sa matarong atubangan kaniya. Praise God. Kung atong basahon mga kaigsoon ko, hallelujah. Praise God. Ang City 11 6. Praise the Lord. Praise God. Sa 8 makaigsoon ko atong basahon ang size 8. Apan sinuwi nakakaplag o kamuot sa mga mata ni Jehova. Hallelujah. Nakita ni Jehova nga si Moises makaigsoon ko maura kadto ang sinuwi makaigsoon ko, hallelujah. Maura kadto ang nahimo makaigsoon ko nga nagsunod sa kabubuton sa iyang kabubuton makaigsoon ko, praise God. O kana makaigsoon ko nakapahimuot atubangan sa Dios. Hallelujah. O sa latod nga pagkasulti makaigsoon ko, hallelujah, nahimo ang lunok. Praise God. Hallelujah. O ang Genesis City 11 atong makita makaigsoon ko nga nangabuswang ang tanang mga tinubdan sa yuta. Amo to sa puti ini nga giablihan sa Dios ang tanang mga sukdanan. Hallelujah. So katong gigikanan sa tubig. Hallelujah. O nahimo makaigsoon ko nga ni dag ditaas ang tubig makaigsoon ko hangtod sa pinakataas kinatungyan sa maong pinakataas nga bukid makaigsoon ko, praise God. Hallelujah. Nilapas pa dito, praise God, tungod sa pagkadako makaigsoon ko, tungod sa paghimo makaigsoon ko nga ang mga tubod, hallelujah, praise God, sa tubig, mga katubigan, praise God, iya mang giablihan. Praise the Lord. Hallelujah. O nakita mga kaigsoon ko, dihang nakita kung unsa kadako ang tubig. Hallelujah. Atong mabasa diha sa Genesis City 19:23. Nga diha nato makita mga kaigsoon ko kung unsa kadako ang tubig. Hallelujah. Nga pila to ka manikong mga kaigsoon ko nga atong mabasa diha sa Biblia. Praise God. O kini mga kaigsoon ko, praise God. Hallelujah. Mao kana ang nahitabo sa lunok sa panahon ni Noe. Praise God. Hallelujah. Apan dinhi sa atong gibasa mga kaigsoon ko sa Lucas nga atong gibasahan, ang atong gibasa nga Lucas 17:26-27 nga si Jesus nagsulti nga ang iyang pagbalik sama sa panahon ni Noe. Praise God. Dili ta mag-focus mga kaigsoon ko nga kining pagbalik ni Jesus mga kaigsoon ko, hallelujah, sama daw sa panahon ni Noe. Hallelujah. Kung mo nang basahon mga kaigsoon ko, sama sa panahon ni Lot. Praise God. Hallelujah. Nga ang mga tao kaniadtong panahon na nagpangaon. Hallelujah. Kung atong basahon mag-exit ko, hallelujah, ang Lucas. Atong basahon otro. Ingon din mayon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mayon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nagpanginom, sila na nagpangasawa. Praise God. Hallelujah. Nga ang mga tao kuno kadiadto sikig inom. Praise God. Hallelujah. Na nagpangaon o diha sa ilang pagpangaon sila na nagpanginom. Lisod ko pagkatapos kaon di mo inom. Praise God. Hallelujah. Mo inom gyud. Amo ta sabot ini nga pagpanginom sa maong bino makaigsoon ko kanang pagpatuyan ba. Praise God. Hallelujah. O na nagpangasawa. Hallelujah. Kini kompleto mga kaigsoon ko sa diha nga naay mga kasal mga kaigsoon ko. Praise God. Dili gud mahimo mga kaigsoon ko sa atong kalibutan nga walay inom o kaon. Yes, panahon sa kasal, di ba? Praise God. Ato nang makita. Praise God. Hallelujah. Nga atong makita din na sa mga panahon sa kasal, sa atong panahon karon. Nga puno, hallelujah, sa pag-inom. Mas daghan ang inom kaysa kaon. Bisan gani sa mga celebration makaigsoon ko sa mga birthday. Di ba? Hallelujah. Sa mga birthday makaigsoon ko, naag yun ay inom. Sa mga outsider ba? Dili sa ato. Praise God. Naay mga inom mga igsoon ko nga halos magbinuntagay. Bisan gani kanang magkadaog na sa kanang buwang. Hallelujah. Entero gabi napuno, hallelujah, sa pagpatuyang sa kalibutan.
O kini mga kaigsoon ko, praise God, ni adtong panahon ni Noe, nahitabo pud kini. Hallelujah! Hangtod sa panahon nga si Noe nisulod sa arka. Hallelujah! Kini atong ibasa. Na sila na nagpangaon, sila na nagpanginom, sila na nagpangasawa, o na nagpamana hangtod sa pagsulod ni Noe sa arka. Praise God! Hallelujah! Mao kana ang gibuhat sa mga tao sa panahon ni Noe. O kini mga kaigsoon ko, hallelujah, maupod ang nahitabo sa atong kinabuhi karon. Di ba? Hallelujah, ayaw pag-ingon nga wala ni mahitabo. Nahitabo kini. Apat kini mga kaigsoon ko, hallelujah, gibalik ra ni. Kining panghitabo nato karon nga mga panghitabo sa atong kinabuhi karon sa tao. Hallelujah. Maupod kana ang nahitabo sa panahon ni Noe. Hallelujah. Atong makita ug atong masabtan ni anang panahona nga ang mga tao walay pakialam sa pahimangno sa Dios ngadto, hallelujah, sa mga tao. Ya sinuwi makaigsoon ko, hallelujah, iyang isugo makaigsoon ko, praise God, sa pagsulti ngadto sa mga katawhan nga gikinahanglan nga mubuhat, mutabang mo pagbuhat sa arka kay kini maong arka makaigsoon ko, mao kini ang makaluwas kanato. Di atong panahon na, praise God, hallelujah. Gisugo sa Dios nga katong arka mo ay makaluwas kanila. Og sinuwi makaigsoon ko, hallelujah, sa wala pa, sa diya nga naghimo pa og arka makaigsoon ko, praise God, nagsupay, hallelujah, nagsigi og hangyo sa mga tao nga unta mutabang sila sa pagbuhat sa arka. Hallelujah. O karon mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah, maupod kini ang panahon nato karon. Nga sa panahon nato karon mga kaigsoon ko, hallelujah, ang mga kapasturan mga kaigsoon ko, hallelujah, nagsigig imbitar sa tao nga muadtog simbahan aron nga mahimo siyang matarong kay kining pagkamatarong maoy makaluwas alang sa usa ka tawo. Hallelujah, praise God, hallelujah. Apan ang mga tao niadtong panahon na, hallelujah, wala manumbaling sa sulti ni Noe. Ilang gihimuan makaigsoon ko nga ilang gipalagpas sa ilang talinga, gipalapos sa ilang talinga ang mga sulti o mga pahimangno o warning ni Noe makaigsoon ko ngadto kanila. Hallelujah, kung ato pang masahod, gikatawan pa gani si Noe niadtong panahon na. Hallelujah, praise God. O maupod kana sa atong panahon karon. Praise God, hallelujah. Warningan nimo ang tao, hallelujah, imong hatagan og Biblia, imong sultihan sa pulong sa Ginoo, hallelujah. Walay mamati sa pulong sa Ginoo. Ngano? Dili nila gusto sa ilang kaugalingon. Praise God, hallelujah. Praise God. Atong nakita nga sila hinuon, praise God, nagpatuyang sa buhat sa ilang kanya-kanyang buluhaton. Praise God. Karon mga panahon na mga kaigsoon ko, praise God, imong ayaon ang tao. Simba sa ta, Bible study ta. Kuingon ang tao mga kaigsoon ko, wala ko'y panahon. Pastor, kaya ano? Na ako'y trabaho. Lisod o biyaan ng trabaho. Ano man? Tungod kay dili makakaon ang lawas. Mawapod karon. Mawapod kani adtong mga panahon. Hallelujah, dili na sa, hallelujah, bag-o sa kinabuhi nato karon sa panahon ni Noe. Hallelujah, praise God. Ang kaluwasan magod sa panahon ni Noe pinaagi sa arka. Mao na si Noe makaigsoon ko, hallelujah, nag-agni sa mga tao nga tabangi ko sa pagbuhat sa arka. Giagni ang mga tao makaigsoon ko nga putabang gyud tungod kay at bisag dili na lang sila mutabang mga igsoon ko, hallelujah, musakay lang sa arka, mahimo na gid sila nga maluwas. Diba? Praise God. Maupod karon ang atong kaluwasan mga igsoon ko, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Maupod mga igsoon ko na ang tao, ang mga pastor karon, hallelujah, ang mga magwawali karon, nag-agni sa tao nga mahimo utana nga sundon nila ang kabubuton sa Ginoo. Muna gusto sa mga pastor karon nga ang tao mahimong reforma atubangan sa Ginoo. Apan ang tao makaigsoon ko masubok kayo nga atong pamalandungon nga ang mga tao makaigsoon ko magtuman gyud sa ilang kagustuhan. Hallelujah, praise God. Mo pasabot niya itong mga tao, panahon niya itong panahon na nga ang mga tao walay gibuhat mao ang pagpalingaw sa ilang kaugalingon. Kaya pang lipay.
Praise God. Ang gusto sa tao karon nga malipayon sa permiti. Praise God. Hallelujah. Dili gusto sa tao magkaigsoon ko, praise God, nga siya magpasukanon. Tungod kay mao bitaw na kanang mga tao nga masukanon. Kanang bang naay gidamdam ba? Kana bang naghambin og problema. Praise God. Dili na mo adto magkaigsoon ko sa simbahan. Hallelujah. Ang atuan na dito sa diskuhan, bar, inuman. Hallelujah. Tungod kay ngano, ang mga barkada mo istorya, mag-inom ta. Mag-inom ta pre para mawala imong problema. Praise God. Mo na ilang pain reliever sa ilang problema. Apan iskutan ta ka, igsuon ko. Hallelujah. Nga ang kung naa kay problema, walay lain nimong kadampan, maulanan ang atong buhay ni Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kaya ang tanan naa sa Dios. Praise God. Ang tanan nimong gipangayo naa sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Mo na nga gikinahanglan makaigsoon ko nga kung naa kay problema, tuol sa Dios. Ayaw tuol ngadto sa mga bino. Praise God. Hallelujah. Tuol man niya ng panahon na maayo kag inom-inom, maayo kag katawa. Praise God. Hallelujah. Pagkaugma balik gyapon imong problema. Di ba? Hallelujah. Muna makaigsoon ko ang panahon karon nga walay gihimo makaigsoon ko nga malingaw ang ilang kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Wala nila panumbalinga ang warning ni Noe nga naay mabot nga lunok. Ilang gihimo makaigsoon ko nga ang ilang talinga, ilang mabati mulagpas na sa ilang pikas nga talinga. Mupod karon nga mga panahon. Hallelujah. Ang Dios, hallelujah, nagsugo sa mga katawhan niya, sa mga magwawali nga hapit na siya mubalik. Praise God. Hallelujah. Hapit na mubalik ang Dios. Apan ang mga tao karon, hallelujah, praise God, wala manubaling sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kuna makaigsoon ko nga sa atong panahon karon, hagaron nimo ang tao sa pagsimba, bulikay. Hallelujah. Apan sa mga hugoy-hugoy, inuman, uon sa pang matang sa kalipayan, magdagan pa ang tao. Hallelujah. Praise God. Muingon kag naiinom, magdagan ang tao. Muingon kag adilita, mga unta. Hallelujah. Praise God. Samot pagdagan. Hallelujah. Praise the Lord. Muna siya mga igsungko. Tungod kay ang gusto sa tao, gusto niya ang kalipay. Kalipay nga udod nun. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hagaron nimo ang tao sa pagsimba, mulikay. Hallelujah. Warningan o balihan sa mga kapubuton sa Ginoo. Dili mo sunod kay dili nila gusto sa ilang kaugalingon. Praise God. Tudluan nga ang pagdawat sa bautismo. Mo makapasaylo sa imong masala. Ug sa diha nga mapasaylo ang imong sala, maluwas ka ni anang panahon. Praise God. Hallelujah. Nga ang makapasaylo sa mga sala, makaigsoon ko, mao ang pangalan ni Jesus. Magtuman gihapon sila tungod kay kana sa Amahan, Anak, Espiritu Santo ra gyud daw kuno nga pagbautismo. Praise God. Hallelujah. Kagahi sa ulo sa tao. Praise God. Naa na galing mabasa makaigsoon ko sa buhat. Hallelujah. 4:12 nga ang pangalan ni Jesus mao ray lamay gihatag sa tao agon sa pagluwas sa tao. Di ba? Buhat 4:12 makaigsoon ko kung imo nang basahon. Praise God. Nga ang pangalan ni Jesus mao ray makaluwas makahimo makaigsoon ko sa luwas sa tao kung ikaw mabautismo sa pangalan ni Jesus. Ano siya mga igsoon ko, praise God. Hallelujah. Tudluan nga di kinahanglan ang tao mabautismo sa tubig ug espiritu, dili kay pagtuo ra daw kuno. Maluwas na daw ang tao. Sayo kayo nga mga paghuna-huna makaigsoon ko. Praise God. Ato na galing mabasa makaigsoon ko sa Juan 3:5 nga kung gawas ang tao, hallelujah, balik-balik na siya mga kaigsoon ko nga gibasa sa mga magwawali nga gawas kung ang tao, hallelujah, praise God, igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili gyud siya makasulod sa gingaringan sa langit. Unsa maning igaanak sa tubig, mo kini ang pagbabautismo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ang kapanganakan sa espiritu, mo kini ang pagdawat sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. Sama sa nahitabo sa adlaw sa Pentecostes. Hallelujah. Mao na siya mga kaigsoon ko. Ulos pagpatuyang ang gibuhat sa tao karon nga panahon na. Praise God. Hallelujah. Imong makita. Praise God. Hallelujah. Dili gyud magpabuot ang tao sa pulong sa Ginoo. Tudloan nimo maayo. Praise God. Hallelujah. Praise God.
musalibay, muhimo makaigsoon ko sa iyang kabubuton. Nga naman, tungod lagi kay ang panahon nato karon sama sa panahon ni Noe. Hallelujah. Usa magpantay ta sa atong kinabuhi. Basin unya makaigsoon ko, hallelujah, nga imong mahibal-an, imong mahuna-hunaan nga mao mo gid dahita sa panahon ni Noe. Praise God, hallelujah. Sa panahon ni Noe makaigsoon ko, ang mga tao gahing ulo. Sa panahon po nato karon, ang mga tao gahi isamot pagkagahi ang ulo. Hallelujah. Ang mga bata sa una humok pa mag-uo. Karon mga igsoon ko, pasgang gahian. Hallelujah. Praise God. Puno sa pagbuhat nga dili Dios kon. Puno sa pagbuhat sa mga unod-non nga mga bahin. Tudluan nimo nga dili magbuhat sa ingon anak nga binuhatan. Tubagon dayon ka, judgmental kay ka pastor. Hallelujah. Sultihan ni mo Marcos 16:16 ang mutuo pabautismo mula sa bandili mutuo pagawman sa silot. Hallelujah. Sultihan ni mo makaigsoon ko nga giginahanglan nga magpakabalaan ka sa tubangan sa Dios. Hallelujah. Giginahanglan nga himuon nimo ang kabubuton sa Ginoo aron kang mahimo kang maluwas ka patabot sa Ginoo. Praise God. Ang tao makaigsoon ko mo ingon judgmental kay ka. Hallelujah. Praise God. Muna nga maigsoon ko, hallelujah, nga ang tao karon sama sa panahon ni Noe. Hallelujah. Hallelujah. Ang kaming mga pastor, wala kami maghukom sa tao. Kaming mga pastor, wala kami maghukom sa tao. Hallelujah. Ang among gihimo makaigsoon ko nga nag-warning me. Gipasidan-an namo ang tao, hallelujah, nga unta dili mahimong nga malaglag. Praise God. Ang among buot pasabot makaigsoon ko nga kitang tanan makasulod sa langit. Dili kay ang uban ay makasulod kundi kitang tanan. Mo punay huna-huna sa Dios nga ang tanan untang nga iyang gibuhat nga tao makasulod sa gingharian sa langit. Praise God. Hallelujah. Wala mi maghimo og paghimo sa paghukom sa tao. Hallelujah. Gihimo lang namo ang pagwarning aron nga ang tao dili ma-impierno. Praise God. Iyon ang pinadayag 21:27. Walay makasunod nga bisan kinsa nga mahugaw ni magbuhat sa kalawayan o baka. Atong mabasa makaigsoon ko. Basahon nimo pinadayag 21:27. Ang Galacia 5:16 nagsulti nga magawi kita sumala sa Espiritu o dili sa kailibgon sa uno. Hallelujah. Praise God. Dili ka magbuhat sa imong kagustuhan, sa imong kaugalingon. Praise God. Hallelujah. Ang tao makaigsoon ko mutuman sa iyang gusto. Ang Dios nagtudlo nga gunani ang imong buhaton, gunana ang imong buhaton aron kang maluwas. Praise God, hallelujah. Ang imong kini ang imong buhaton gitudloan ang tao nga kana mo imong buhaton. Hallelujah. Basaha ang Biblia aron kang maluwas. Ingon ang Mateo 7:21 nga ang makasunod lang sa gingharian sa Dios kadto lang nagsunod sa kabubuton sa iyang Ama. Hallelujah. Praise God. Pero ang tao mga kaigsoon ko, hallelujah. Praise God. Mahimo nga dili siya mosunod. Ano man, tungod kay maglisod lagi siya pagsunod. Hallelujah. Tungod kay ang atong kaugalingon mga kaigsoon ko, praise God. Hallelujah. Mo may masunod. Praise God. Sa diha na ikaw walagad sa Ginoo mga kaigsoon ko, dili ang imong kaugalingon ang masunod. Dili na ikaw ang boss sa imong kaugalingon. Praise God. Hallelujah. Kung dili ang boss sa imong kaugalingon, ang Dios mga kaigsoon ko, praise God. Hallelujah. Praise God. Kung unsa man ang kagustuhan sa Dios mga kaigsoon ko, hallelujah. Buhatan na. Kay ano? Kana makapahimo kanimo sa pagluwas kanimo. Hallelujah. Muna po pasabot sa Dios. Hallelujah. Kung sundon lang, pasalig sa Dios. Kung sundon lang nimo ang iyang kabubuton. Praise God. Hallelujah. Sigurado nga ikaw maluwas. Praise God. Kung sa may dili kabubuton sa Ginoo, kung sa maning ilibgon sa unod. Hallelujah. Hindi mailibgon sa unod. Ang Galacia 5:19-21 atong basahon makaigsoon ko. Una, ang dili gusto sa Dios makaigsoon ko kining mga ilibgon sa unod mo ang pagkighilawas. Ang pagkighilawas mga kaigsoon ko, hallelujah, dili lang kay sa kanang pagsiping lang sa usa ka babae o sa lalaki.
ang pakighilawas, mga igsoon ko, hallelujah, kining pakigsandurot nimo sa kalibutan. Kanang mahimo kang kapariho sa kalibutan. Monay pakighilawas, mga igsoon ko. Monay dili gusto sa Dios nga mahitabo kanimo. Nga gusto sa Ginoo nga malahi ka atubangan sa mga tao. Dili ka murag naong kalibutan. Hallelujah. O sa mga igsoon ko, ang gusto sa Ginoo nga dili ka mahimong murag naong sa kalibutan. Kay ikaw anak mo ka sa Ginoo. Hallelujah. Busa ang tanang mga gawi sa kalibutan ayaw buhata, ayaw sunduga. Tungod kay kung imo lang sundugon, mga igsoon ko, hallelujah, kahimo kang makighilawas ngadto sa kalibutan. Hallelujah, praise God. Umuni, ilipon sa unod, pakighilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba sa mga Diyos-Diyosan, mga lumayan, pagtinungtanay, palaaway, mga sinuso, kaligot-got, pundok-pundok, pagkabahin-bahin, pagbulag, gikan sa matuod, nga pagtuo, kasina, hubog-hubog, pagpatay sa mga tao o mga ulitan. Munay mga hallelujah iliggon sa ulod, mga igsoon ko. Praise God, hallelujah. Muna sa mga igsoon ko, dili ka na kabubuton sa Ginoo kana nga mga bahin, mga igsoon ko. Praise God, hallelujah. Tungod kay kana, mga igsoon ko, nga bahin mao kana ang iliggon sa unod. Hallelujah, praise God. Musugot mo sa dili mao kini ang nahita, ang mabasa nato sa Biblia. Praise God, hallelujah. Kami mga kaigsoon ko, mga pastor, igo lang mi sa paghatag kaninyo, sa pagsulti kaninyo, pagpahibalo kaninyo, hallelujah. Nga kamo, hallelujah. Ngayon ani ang atong buhaton aron kang mahimong nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Tungod kay kami mga kaigsoon ko, dili man mi nagsulti sa among kaugalingon lamang, kundi gikan man gyapon sa pulong sa Ginoo. Praise God. Wala din magsulti sa among kaugalingon nga kami mag-ingon-ingon na kaya na ayaw. Tungod kay dili na among gusto. Praise God. Ang among gisulti mga kaigsoon ko, dili gikan sa pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Muna nga dili nimo mga kaigsoon ko, praise God, nga muhimo kang kasuko kangadto sa mga magtutudlo. Hallelujah. Tungod kay wala na magtudlo nga wala magsubay sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kining mga buhata o nagbuhat dili doon makapanunod sa gingharian sa langit. Kato nga kung ibasa makaigsoon ko, sa Galatia 5:19-21. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon po ng Marcos 16:16, ang motor o magpabautismo maluwas. Sulti lagi ni, makaigsoon ko, hallelujah. Sa Marcos 16:16, kung imong tanaw, ingon din na, ang motor o magpabautismo maluwas. Hallelujah. Kung ikaw wala pa kay bautismo sa pangalan ni Jesus, dili gud ka maluwas. Hallelujah. Manay tinuod. Wala ko magbakat, mga kaigsoon ko, praise God, bisan ato pang masahod. Praise God, hallelujah. Nga kung dili ka mabautismuhan sa pangalan ni Jesus, hallelujah, dili gud ka maluwas. Praise God. Ang motoo o magpabautismo maluwas, apan ang dili motoo pagahukman sa silot. Hallelujah. Muna siya tinuod, mga kaigsoon ko, praise God. Dili na baka sa panahon po ni Noe, si Noe po, mga kaigsoon ko, nagsigig balik-balik dito sa mga katauhan. Pero ang mga katauhan nagsigig lipay-lipay sa ilang kaugalingon. Praise God. Muna nga wala nila panumbalinga, wala nila himua, mga kaigsoon ko, nga gihatagag pagtagad si Noe niya itong panahon. Mawpod karon ng mga panahon na, mga kaigsoon ko, nag-warning ang warningan sa mga magwawali ang mga tao nga untala magpatalingog sila, musunod sila sa kabubuton sa Ginoo. Apan ang mga tao karon, mga kaigsoon ko, hallelujah, nagpalingog-lingog sa ilang kaugalingon. Praise God. Tungod kay lagi dili man uyon sa ilang kagustuhan. Praise God. Ang unang Pedro 3:20, nga sa unang panahon ni Noe, gihatagan po sila og taas nga panahon sa Dios. Hallelujah. Praise God. Gihatagan tag panahon taas kayo. Praise God. Hallelujah. Pila ka panahon, mga kaigsoon ko, gikan atong panahon ni Noe. Praise God. Gihatagan ka pila ka thousand nga years. Gihatag sa Dios kanato aron nga kita magbag-o sa atong kaugalingon. Apan ang tao, mga kaigsoon ko, hallelujah, nagpatikta sa ilang mga hunahuna. Hallelujah. Gihatagan sila og taas nga panahon aron muhimo sa pagtuo, sa pagsunod sa ebanghelyo ni Noe. O
sa subok nga pamalandungon mga kaigsoon ko, hallelujah. Yung imong basahon, imong tan-awon sa adlaw ni Noe mga kaigsoon ko sa diha nga ang Dios mga kaigsoon ko nagsugo na kang Noe sa pagsaka sa arka. Ang tao nga nakasakay sa arka, 8 lang ka tao. Hallelujah, praise God. Dako kayong arka. Apan 8 lang ka tao mga kaigsoon ko, praise God, ang nakasulod sa arka. O di atong panahon mga kaigsoon ko, praise God, ang naluwas di atong panahon 8 ra pud ka tao. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Ayaw, himua mga igsoon ko, nga maapil ka, nga dili ka maapil ni anang 8. Praise God. Hallelujah. Sa panahon karon mga igsoon ko, ingon ang Biblia, nga gamay ra pud ang makasulod sa gingarian sa langit. Kaya nga no, sa gisulti, sa atong sa diskon mga igsoon ko, kay sigpit ang dalan paingon ngadto sa langit. Praise God. Apan sangkat ang dalan, adto sa kapildihan. Hallelujah. Praise God. O buot mo pasabot nga daghan ang malaglag mga kaigsoon ko, hallelujah. Apan gamay ra ang mapili. Kusa igsoon ko ayaw pagsugot nga dili ka mapili nga makasunod ngadto sa gingharian sa langit. Ayaw sugot. Kaya ano, dito sa impierno mga kaigsoon ko, hallelujah, tibuok sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ang akong buot pasabot ini nga kita kini atong lawas mamatay ni. Praise God. Kini ang atong lawas ang madugta. Apan ang atong espiritu at kini atong kalag. Hallelujah. Praise God. Napaghapon ang paghuna-huna. Mupati gyapon ning sakit. Hallelujah. Dito sa impierno mga kaigsoon ko, magkalingaw kag kabaw sa imong kaugalingon tungod kay naaghapon ang kasakit. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang lawas mga kaigsoon ko, praise God. Bisan kung mawala ning kalag, bisan imo pa ning kuslak-kuslakon o kutsilyo, di na gini mo aray. Yes. Amen. Hallelujah. Pero kung naapay kalag, mo aray ni. So ang buot pasabot ini nga ang kalagra mo'y nagbuhat nga makabati sa mo'y makahitabo nga makabati sa sakit. Hallelujah. So ang imong espiritu kung ilaglagon dito magaigsoon ko sa impierno, hallelujah. Praise God. O puno kas kasakitan dito. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Usa igsoon ko ayaw sugot. Ayaw og sugot nga ikaw mabili niining kalibutan. Hallelujah. Praise God. Ang Hebrehanon 11:7 tungod kay sinuwi nituo sa sulti sa Dios. Bahitungod sa mga butang nga wala ni kaniya makita. Mao siyang naluwas. Hallelujah. Tungod kay sinuwi nituo ngadto sa sulti sa Ginoo. Gabisan wala pa niya makita. Praise God. Nahimo siyang naluwas. Pupunta karon. Hallelujah. Ang mga tao makaigsoon ko, gusto niya nga to see is to believe. Kaya bang gusto niya makita sa sige be, naabay langit niya, tanawon sa nako be. Muli tao karon. Patanaw ako, nagkanto diri kag langit. Totoo man. Muli tao karon. Hallelujah. Dili sila mutuo nga naay langit. Praise God. Walay panguna-una sa tao. Apan sinuwi makaigsoon ko nga bisan wala pa niya makita ang lunok. Ga sa iyang pagtanaw imposible nga naay lunok tungod kay nang liki ang mga yuta niadtong panahon sa iyang panahon. Hallelujah. Nituo siya, nisunod siya sa kabubuton sa Ginoo. Nisunod siya sa sugo sa Ginoo. Hallelujah. Ug nahitabo makaigsoon ko sa iyang pagsunod mao toy nakaluwas kaniya. Hallelujah. Praise God. O ikaw po karon igsoon ko, kung mutuo ka kang Jesus, musunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Mahimo mo igsoon ko nga maluwas ka. Praise God. Unsa may mga kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Ang kabubuton sa Ginoo mao ang una ang pagtuo. Praise God. Ang ikaduha paghinulsol. Praise God. Ang ikatulo nga kabubuton sa Dios pagdawat sa bautismo sa pangalan ni Hesus. Hallelujah. Ang ikaupat, pagdawat sa bautismo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Ang panglima, pagkinabuhi nga balaan. Hallelujah. Praise God. Kung nalagay pagtuo, di kinahanglan nimo ang paghinulsol. Kung nakapaghinulsol na ka, dawata ang bautismo sa pangalan ni Hesus. Kung imo nang nadawat ang balang ang pangalan ni Hesus, dawata ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung imo nang nadawat ang balang Espiritu Santo, pagkinabuhi sa pagkabalaan sa imong tibuok nga imong tibuok nga kinabuhi. Hallelujah.
Sigurado. Praise God. Abli ang puntahan sa langit alang kami. Hallelujah. Praise God. Kung dili ka mo tuon niini, sama ka sa panahon ni Noe. Praise God. Sa panahon ni Noe, makaigsoon ko, hallelujah, ang mga tao wala nitungo sa sulti sa Ginoo. Praise God. Wala nitungo sa sulti ni Noe. Nga maghimog arka. Ang pagkagabot sa panahon, nga niabot ang lunok, nagbasol silang tanan. Praise God, hallelujah. Ayaw, himua, nga moabot ang imong pagbasol, pag-abot sa unahan. Hallelujah, pag-abot sa Dios, mao pa ka magbasol, wala na, ulay na ang tanan. Hallelujah, praise God. Samtang napay panahon igsoon, praise God, hatagi higayon ng Dios. Sunda ang kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Kining tanan kabubuton sa Dios, kining akong gisulti. Hallelujah. Busa igsoon, kung ikaw dili ka manumbaling sa pasidaan sa Dios kanato, mahimong masidutan jud ka sa imong kaugalingon. Praise God, hallelujah. Kung sa mga igsoon, yagi kinahanglan nato, sundo nato ang pulong sa Ginoo. Wala mi mag-ingon nga, wala mi maghimo makaigsoon ko nga aron mo daghan mi. Ang among gusto makaisip ko, hallelujah, nga ang tanang tao, hallelujah, sama sa gusto sa Ginoo, nga ang tanang tao maluwas. Hallelujah. Praise God. Kay ang pagpabautismo sa pangalan ni Jesus, dili na sakop sa relihiyon, kundi mahimo ka Hinuong anak sa Dios. Praise God. Hallelujah. Praise God. Juan 1:11. Praise God. Hallelujah. 1:12. Praise the Lord. Hallelujah. Nga ang tanang midawat o mituo. Praise God. Ang tanang mituo midawat. Hallelujah. Mahimong anak sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Unay. Buot pasabot sa Ginoo. Kaya kung ikaw mutuo, mudawat ka sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Praise God. Muna siya gusto sa Diyos. Aron kang mahimong anak sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Kung ikaw nakadawat naman sa balang espiritu o nakadawat naman ka, hallelujah, sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Praise God. Hallelujah. Gikinahanglan gyapon ang pagkabalaan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Maninog kang tanan mga igsoon ko. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Huna-huna igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang mga pulong sa Ginoo. Praise God. Nagikinahanglan nga atong sundon. Kay kini-warning ni sama sa panahon ni Noe. Giwarningan ang tao. Hallelujah. Wala gid sila magpanumbalik. Praise God. Hallelujah. Nahitabo Ginoon nga sila nagbasol sa pag-abot sa lunok. Kung sa isulti nila, makaigsoon ko, praise God, Noe! Hallelujah! Ablihi kami, pasakya kami sa arka. Ano? Praise God, hallelujah! Nanumbak na sila. Tungod kay kami nakabuhat ni anak. Kaysa sugod pa niya itong panahon ng mga igsoon ko, hallelujah! Praise God! Sila, malipayon sila nga nagbuhat sa arka. Hallelujah! Malipayon sila nga nagbuhat sa arka. Apan sa pag-abot sa panahon ng mga kaigsoon ko, praise God, nabugnaw ang ilang kinabuhi, ang ilang pagbahal sa pagbuhat sa arka. Mo po ni karon mga kaigsoon ko, nga sa panahon, hallelujah, sa unang panahon daghanta, hallelujah, apan ang uban nagkalingaw, lakaw tungod sa kabugnawon. Hallelujah. Kini kabugnawon ba? Mo gini mga kaigsoon ko, gagi kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo aron ta nga makakaon ng atong kalag. No? Hallelujah. Sa unang mga panahon, mo po na mahitabo. Hallelujah. Kadaghan sila niya itong panahon na. Parang nahitabo mga igsoon ko, praise God. Hallelujah. Naganaman naman sila kabugnaw. Mga igsoon ko, praise God. Kung nangawala diha atubangan sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Himo nga igsoon ko, kung kabubot ko sa Ginoo, ayaw ang imong kabubot ko. Kumana ang sulti sa Dios. Hallelujah. Tungod kay kana mo itinungkod mga igsoon ko, praise God. O makapaluwas ka nato sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabtang kita nga mag-aawit mga igsoon ko, praise God. Amo tong gihangyo mga igsoon ko nga tana nga mangluhod ta. Hallelujah. Praise God. Isulti ang imong gibati sa imong kasing-kasing. Praise God. Baging istorya ka nga to sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aron nga ang Dios imong mga istorya mga igsoon ko. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung mahimo ka. Praise God. Praise God. Nag-double Tyson. Hatagan ka. Hallelujah. Sa Hallelujah. giya sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Magluhod ta mga igsoon ko. Praise God. Hallelujah. Sa ta mag-aawit ta, dalampanan ka. Hallelujah. Praise God. Sa kalistanan ko, huwag ka sa tingin lang.
Hallelujah.
Wala kay lain ibalo sa Ginoo ang imong pag-alaga sa Dios. Hallelujah. Natara ang Ginoo. Aron kang makabalo sa Dios. Ano man, wala kitay arang ikahatag sa Ginoo. Praise God. Wala ang imong kinabuhi, dili na imo. Di ka na sa Ginoo. Busa, inatag ang imong kaugalingon nato sa Ginoo. Alaga siya. Sundan ang iyang kabubuton. Aron, hallelujah, na malipay ang Diyos niya kanina. Praise God. Mga panindotang otro may soon. Hallelujah. Ato ta sa pagtapos ng ito, praise God, hallelujah. Praise God. Ato mawito, salamat Ginoo. God, imoy sa pagtampo sa ato pagtapos sa ato panibakos. Praise God, hallelujah. Dalay ko ka sa walay katapusan, Lord, hallelujah. Dinyap ang tipurariho na mo sa pagtapos kining panibaho na mo, Lord. Hallelujah. Salamat kayo sa imong mga pulong na among nadungog, Lord. Nadi na mo kini kalimtan, Lord. Hallelujah. Mahinaot kami, Lord. Ikaw, kanunay, nag-uban ka na mo, Lord. Hallelujah. Sa tagsa ka na mo, ng mga padulong. Hallelujah, mamuli sa amo ang panimalay, Lord. Ikaw, likusi kami sa imong mga gawom. Hallelujah. Kanunay ka, magabantay, mag-auban ka na mo. Ilabi na sa among pastor, ng mga padulong. Hallelujah, sa Carmen, Lord, tagkatong. Hallelujah. Bantay siya kanunay, uban ang iyang pamilya, Lord. Uban siya sa iya. Hallelujah, panalangin siya kanunay, Lord. Hallelujah. Uban siya, likusi siya sa imong mga gawom. Hallelujah. Kung kaming tanan, magmalipayon sa tagsa-tagsa ka na mo, ikaw ang ikuban sa tamo. Kita na ang ipangayo, duong himaya, in Jesus' name. Amen. Amen. Sa ato pag-Lord. Praise the Lord. Pagkatapos sa ato pagsimba, paglaman mo ay matapos sa laman mo sa kalipayan.